O Dios, ang amahan sa kahangturan, kami mangayo kanimo sa pagpanalangin ug pagbalaan niining pan ngadto sa kalag sa tanan nga moambit niini nga sila mokaon agik handumanan sa akong lawas. Ug musaksi kanimo, O Dios, ang amahan sa kahangturan nga sila andam sa pagdala kanila sa ngalan ni Hesukristo. Ug sa kanunay mahinumdum kanako ug maghupot sa akong mga sugo nga akong gihatag kanila nga sila sa kanunay makabaton sa akong espiritu uban kanila. Amen. Ang mukaon ni ining pan mukaon sa akong lawas ngadto sa iyang kalag. Ug ang moinom ni ining bino moinom sa akong dugo ngadto sa iyang kalag. Ug ang iyang kalag dili gayod gutomon o uhawon, pero tagbawon.